May gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa atong pamalandungan una sa hamubong pamaagi ang pulong sa Ginoo nga makaplagan sa Exodus chapter 32 verse 15 hangtod sa 26. Mao kini ang sugilanon niadtong ang nasod sa Israel, ang katawhan sa Israel nagsimba og Dios nga bulawan nga baka. Gahulma sila og baka, bulawan nga baka ug ilang gisimba isip Dios. Ang giingon dinhi, mibiya si Moses ug milugsong sa bukid dala ang tigpahinumdom nga duha ka papan nga may sulat sa kasuguan sa luyog-luyo. Ang naghimo niadtong papan mao ang Dios ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tawo ug miingon siya kang Moses, nadungog ko ang kagahob nga sama sa gubat sulod sa kampo. Si Moses miingon, dili ka na kagahob sa kadaugan o kagahob sa kasub-anan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moses sa kampo ug nakita niya ang nating baka ug ang mga tawo nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Gibusdak niya ang mga papan nga iyang gidala ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo ug gidauban kini. Unya iyang gidugmok ug gisagol sa tubig ug gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo niining katawhan nganha kanimo? Nga giangin mo man sila sa paghimo ni ining makalilisa nga sala. Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako, nasayod kabitaw nga gusto gayud sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himui kamig Dios aron maoy mangulo kanamo, kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moses nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dad-a nga ri kanako ang inyong bulawan. Busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan, unya giitsa ko kini sa kalayo ug nahulma kining nating baka. Nakita ni Moses nga wala makapugong si Aaron sa katawhan ug nagpatuyang sila sa ilang kaugalingon at tubangan sa ilang kaaway. Busa mitindog si Moses diha sa ganghaan sa kampo ug misinggit, kadtong dapig sa Ginoo, duol kanako or duol kanako. Miduol kaniya ang tanang mga Levita. May the Lord bless the proclamation of His word tonight. So, gihagit ni Moses ang mga katawhan, kung kinsa ang dapig sa Ginoo, duol kaniya. And at that point, miduol kaniya in a unified way, nagkahiusa ang tanang mga Levita. And later, gihatagan sila og papel nga parianon sa kampo sa Israel because of their unified loyalty to God, loyalty to Yahweh. So kinsa ang dapig sa Ginoo? Mao kini ang pangutana ni Moses sa nasod sa Israel. Higala, kinsa ang dapig sa Ginoo? Tungod kay it's either dapig ka sa Ginoo or dapig ka ni Satanas. It's either nagasunod ka sa Ginoo or gisupak nimo ang Ginoo. Daghang mga tawo nga gustong mahimong neutral, pero dili ka na pwede mga kaigsuunan. Is either you are with God fighting against Satan or you are with Satan fighting against God. Daghang mga tawo nga gustong gustong mahimong neutral pero imposible. Ug daghan pong mga tawo nga nag-angkon nga dapig sila sa Ginoo pero dili di ay tinuod nga dapig. So, unsaon man manato pagkasayod, unsay ilhanan nga atong makita sa atong kaugalingon aron masigurado nato kung dapig bagayod kita sa Dios. Unahon nato og susi ang atong kasing-kasing. Kinsa ang gipitik sa atong kasing-kasing?
Kinsa ang sulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna? Ang Dios ba o ang mga butang niining kalibutana, mga kahilayan niining kalibutana? Kinsa ang atong gihalaran sa atong kinatibuk ang kusog? Kinsa ang gihalaran nato sa atong oras, sa atong mga kabtangan, sa atong mga talento? Kung dapig kita sa Ginoo, mga kaigsuonan, atong ihatag kaniya ang atong kasing-kasing ug atong ihatag kini nga presko nganha kaniya gumikan kay ang atong Ginoo mo'y takos sa atong pagsimba, takos sa atong devotion. Kung dapig kita sa Dios, ang atong hunahuna ana gayud kanunay sa atong Ginoo ug tamis kaayo ang atong panghunahuna alang sa Ginoo. Kung dapig kita sa Ginoo, then ang atong kinabuhi atong ihalad sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, sa pagdayig sa atong buhi nga Dios ug sa paghatag kaniya sa tanang kadungganan ug kahimayaan. Kung dapig kita sa Dios, atong dumtan ang sala, kontra nato ang sala. Kung dapig kita sa Ginoo, mga kaigsuonan, dili kita higala sa kalibutan. Kung dapig kita sa Ginoo, atong kontrahon or alkontrahon ang tanang mga sipyat nga nagyatak-yatak sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung dapig kita sa Ginoo, mga kaigsuonan, gitinguha nato nga ma-represent nato siya og tarong atubangan sa mga katawhan sa kalibutan. Gitinguha nato nga maglakaw kita diha sa espiritu. Gitinguha nato ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo o gitinguha nato nga mahimuot siya kanato sa tanang mga butang nga atong gibuhat. Mga kaigsuonan, hinaot nga decided gayud kita nga mudapig sa Ginoo. Hinaot nga decided gayud kita nga mulaban sa Ginoo. So decided nga kung makita sa ubang mga tawo ang atong kinabuhi, dili gayud sila magpanuko pag-ingon nga Kristohanon gyud ning tawhana. Alagad gyud ni sa Ginoo, nangalagad gyud ni sa Ginoo, katawhan gyud ni sila sa Ginoo. Ang tanang mga tawo makakita lang gani sila kanato, madunggan nila ang atong inistoryahan, makita nila ang atong hulagway, ang atong binuhatan, muingon gyud sila nga disipulo gyud ni Kristo. Kristohanon gayud kini. Dili kita makapasidungog, dili kita makapasidungog sa Ginoo, dili nato mapildi si Satanas, dili nato mapildi ang buluhaton sa unod sa atong kinabuhi, dili kita mahimong kahayag ug asin sa kalibutan kung dili gayud kita mo decide nga mudapig kita sa Ginoo, mulaban kita sa Ginoo. Kinahanglan nga muyango kita sa Ginoo ug maminaw kita sa pulong sa Ginoo kanunay. Kinahanglan nga ihatag nato ang atong kasing-kasing alang sa iyang kahimayaan. Kinahanglan nga ang amigo sa Ginoo, ang mga katawhan sa Ginoo, katawhan or amigo usab nato. Dili pwede nga muingon ka nga dapig ka sa Ginoo, Kristohanon ka, pero dili ka komportable sa mga kaigsuonan sa iglesia. Mas komportable ka sa mga katawhan nga nagkinabuhi sa sala. That's impossible. Let us take His friends for our friends. Ug ang nakigkontra sa Ginoo, ato usab nga kaaway, mga kaigsuonan. Ang buluhaton sa Ginoo, atong buluhaton. Ang kadungganan sa Ginoo, atong kadungganan, ug mo ka na ang gitinguha nato sa atong kinabuhi. Ang giingon sa Ginoo sa Biblia, walay tawo nga makapangalagad sa duha ka agalon. Walay tawo nga makapangalagad sa Dios ug sa kwarta ug sa mga kahilayan niining kalibutana. Kinahanglan nga mudapig kita sa Ginoo sa tanang higayon, sa tanang dapit ug sa tanang butang. Ug kita mahimong malipayon, kita mahimong balaan, ug kita mahimong honorable and dignified sa atubangan sa mga katawhan. Ang giingon sa Matthew chapter 12 verse 30, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag lang. Kumusta ang imong kinabuhi higala? Dapig ka ba sa Ginoo? Kung dapig ka sa Ginoo, imong gihalad kaniya ang imong kasing-kasing,
imong gihalad kaniya ang imong hunahuna, ang imong kusog, ang imong pagbati, ang imong pagpanerbisyo, imong gihalad sa Ginoo o gipahinungod sa Ginoo. Apan kung dili ka dapig sa Ginoo, dapig ka ni Satanas, nangalagad ka sa sala, imong gisunod ang dikta sa sala. Higala kung maabtan ka sa imong kamatayon nga ingunana ang imong kahimtang, ug kung maabtan ka sa pagbalik sa Ginoo, ikaw pagahukman gayod hangtod sa kahangturan. Busa paghinulsol sa imong sala ug dapig kang Kristo, dangop kaniya, dagan kaniya, salig sa iyang hamili nga dugo, salig sa iyang pagkamatarong, aron mapapas ang tanan nimong sala, aron mapapas ang tunglo nga gitakda alang kanimo, aron ang kapungot sa Dios sa imong kinabuhi matagbaw ug mapulihan kini og kahimuot. Gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob kanimo. Kinahanglan nga mosalig ka kaniya lamang ingon nga imong Dios ug maluluwas. Ug nagsaad ang Ginoo nga ang tanang muduol kaniya dili gayud niya isalikway. Busa duol kang Kristo karon samtang dili pa ulahi ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo nga midulot kini sa kasing-kasing o hunahuna sa mga katawhan. Hinaot nga decided gayud kami, resolute sa among pagsunod kanimo, pagpangalagad kanimo, paghimaya kanimo sa tanang higayon. Ug among gipangayo nga ang mga wala pa kang Kristo nakadawat sa gasa sa kaluwasan pinaagi sa imong mensahe ning takna sa kagabhion. This we pray in Jesus name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.